dito na kami sa bahay. Oh, dito sa kanila ni Iba. Nandito talaga ang anak ni Iba na walang ano-ano talaga. Kung hindi kami dumating, hindi pinasiga ang ilaw dito. Invisible man yan pag may tao, mag-ilaw. Oh, kaya nga si Iba dito sinaniban kasi ang dilim-dilim doon, madilim. Dito madilim. Sabi ko, ano ba, walang ilaw dito? Oh, walang tao nakatira dito. Ikaw andito ka pero hindi mo pinailaw ang ilaw dito sa labas. Di ba nag-ilaw na yung mayroon ka? Oh, kaya nga kung hindi ako bunga dito, hindi mo pinailaw. Uy, nag-ilaw. Ang kapal ng mukha ninyo. Kaya nga si Iba sinaniban kasi doon ang kwarto niya, walang ilaw. Tingnan niyo doon kwarto niya. Oh, Walang saksakan. ang dilim-dilim. Saksakan, ang dami-dami yung dahilan. Hindi kayo makapag-produce ng ilaw ninyo. Tara daw, pasukin natin. Ikaw mauna. Agad naman yun. Wag na, baka ako na naman saniban dito. Baka itapon-tapon ko kayo lahat. Sayunan ka ha. Dito guys, walang ilaw. Doon walang ilaw. Kung hindi ako nagsabi na kailangan dapat may ilaw dito sa labas. 6 PM pa lang. Ipailaw na dito sa labas para walang mga ano dito, sanib-sanib. Wala sirin. Oh. Nandito na naman tong mga atak-atak ko. Atak. Oh. Oh, nasaan si Iba? Huh? Nasaan si Iba? Hindi ko alam, nakadress man yun. Ay, nakadress. Nakadress? Dress. Dress. Nanggigil ako. Walang ilaw. Palitan dapat Kailangan. ito ng puti. Kaya doon sa bahay nila ni Mother Earth, gusto ko talaga, pagdating ko doon, gusto ko talaga may ilaw doon sa labas. Isang bumbilya, dinala ko doon para may ilaw doon sa labas. Oh, maliwanag na doon. Kaya nga minsan, pag pumupunta ako doon, walang ilaw. Naku, Sa amin sinasabihan ko talaga, nasaan ba ang ilaw dito? Sa amin ngay. Ha? Sa amin. Dito, ano kayo dito? Buti sa inyo, saniban kayo lahat dito. Oh. Kaya nga no guys, walang ilaw. Doon, walang ilaw. Dito, walang ilaw. Kung hindi ako nagbunga nga dito, hindi pinailaw yan. Wala gali saksakan, di exchange lang namin. O di ba napatay ang sa loob kay walang ano? Ang dami-dami niyo yung dahilan. Walang saksakan. Wala lagi extra, tara punta natin. Way kwarta daw. Way kwarta. O, tanawa ang ano ni Iba dito. Ang kauna nisbot pa sa dumat. Kwarto. Ang kwarto ni Iba, walang ilaw. Walang ilaw, guys. Magkailaw yan kung patayin natin dito. Patayin. Huwag mong patayin yan. Baka ikaw ang papatayin ko. Dito, wala din ilaw. Oh. Kaya nga si Iba sinaniban dito. Walang ilaw. Madilim. Ilang bisis na ako nakapunta dito. Shout out, Madam Jenna. Yung pinsan ko na may-ari dito sa compound na ito. Oh, walang ilaw ang bahay mo. Kaya ang dami mga kababalagan dito. Ang dami-dami yung narinig dito, di ba? Oo. Kaya nga. Nasirit. Dikwa ang mata. Ay, ginuko Iba. Pinabilan. Oy! Tandaan ninyo yan. Sa gigit. Nagilak-ilak. Nagilak-ilak? Babantay mo. Ay, ginuko. Tama na. Tik-tik ba? Langgam na akin na. Langgam. Tik-tik. Hilak-hilak. Magkaon niya. Tik-tik. Nay, naghilak. Gani. Umiyak. Hindi mo ba naintindihan ang Tik-tik naghilak? na langgam. Hindi langgam. Umiyak daw. Sorry. Naghilak. Oh. Ayan siya. Tik-tik na sinsin. Ano, hilak ka na. May hilak na ka, Hoy, tik-tik. ikaw, Kanang bata nga kinahanglan hilak ba? Kinahanglan din nga kuhan kay buntis ka. Kinahanglan din siga ang imong area. Siga ni Dani ho, kani Dani siga, kato dito siga. Kawas na balen. Kasi daw, Madam Gina, ano sila sa kuryente. Reklamo sila sa kuryente, baka daw puputulin mo ang kuryente nila. Bili? Ngayon, ipa-apply ko. Akin na cellphone mo para i-apply na natin yung monetization kay Brian. I-apply ko na ngayon, guys. Tumabi ka dyan, madam. Kasi, hindi ka kailangan dito. Ano, ito ka sa sariban na. Yung ginuko ko yan sa sariban. Kay Mado, kuya ko Ay, tugong sa akin. Like mother, like daughter. Hoy, ingani pa sa mo.
Ay mo pagsaon-saon diha. Ay mo pagsaon-saon diha. Ay gikulirog nagsaon-saon sa giat. Ay. Ingana pagsani bo. Ang ganyan. Ang galing. Ang ganyan. Ang galing mo nagdadang yung istorya, ang galing. Andiyan na sila, oh. Oh, ngayon, pagsabihan ko to si iba kasi nandito na sila. Sana naman yaw-yawan mo. Oh, Tapos na ako. kasi hindi guys, kailangan Guys, kagaalam ko ng dukot. Sponsoran niyo ako ng 2,000. kailangan guys nga may ilaw dito. Pumunta ka na dito agad-agad ngayon. Ali dini, dagay kagsala nagpo. Ali dini, kanina na may naghuwata nimo. Ako sa kanya, lalapit ako. Ako sa kanya, malaga ako. Ako sa kanya, lalapit ako. Ako'y. Hoy, ali dini, ikaw ba? Unsa yung dan nganong gisaniban ka? Ha? Ano ako nang ako kabalo ti ate. Kay ngano ang inyong area diri bitaw no gay na pagsulod ako diha. Ang inyong area murag way tawo nga nagpuyo diha ngit-ngit kaayo, dani ngit-ngit kaayo. Di ka maka-provide para sa suga. Saan ako suga piki? Dili karon pa ni gipasiga. Ay, Daw karang time nga magana ko dinhi, walay suga. Oh. Alam mo bulate. Hawig man ako anda nasunog ti ato ay adlaw ti kana birhit. Ubirhit sa imo mata. Unsa ba din na imong extension diha? Ambot og lani ba kay nabuon ka. Sa bawo karon, sus megali kay kuan na dali anak ko di sulod mo nang pagsaksak ko sa kuan wifi isa lang sa pagkahuman kanila sa ayon unya puli-puli ba. Okay, ag overheat. Nalagi na. Ilis din na imong kuan Kanang kanang na makakuan lagi mga kwarta ka. Saksakan. Plano man na ilisa na wala pa di kwarta. ang imong sulod walay suga. Ulagi. Anay suga pero ang siga ginuo ko murag aninipot. Sa ato na maro ang suga anang matay mahalong suga. Di lagi. Ang ato man nga kuan ta ba? Ba? Safety lagi Oh. ba? Ugma kasi ama lagi basta na ama. Kaya ngano iba maskin tuod kita rin nag sa atong paminaw kay kita rin nagpuyo dinhi tungod sa kangit-ngit sa balay. Agpuyan sa lain dili ingon nato. O suma kana diha o. Diha. O daw ang katong dito nga kwarto, nabay suga dito, naay suga lagi dito pero grabe ka kuan. Unsa na suga para tunay tingan ng kuan dako. Dili na suga ingana. Ingana nga suga ba? Pamaligiran sa ngilo. Kani unsa man nga suga di man na kuan? Di man na pang Kan puti ba? pang kuan jud nga kana ingana nga suga ho. Puti. Ayun pa ako ng suga, kasi ko tawag suga. Kaya kana ba suga doy, sige Okay, pa. may kwarta yatag di mo kagbalit suga. Sige ko sa Ay, gingon ka man. Ay pagkuan kay ngano dili sa ingon nga kuan no unahon nato ang mapanginhanglan na ay abot sa ato nga kwarta gunahon nato na importante tan-awa kani dinhi ngit-ngit kaayo o mao na tendency diha nga agkapuy-an sa dili ingon nato kay labi na og dugay mo pagkakauli way tao dinhi ngit-ngit kaayo o di ba Sige ako kusina o lagi mo na inyong bantayan kay ngano Amo na sa buta dito katong hapit na sunog di abang hapit na sunog ko nga. Ato ni basta ndoy basta amo ko nang ba bataw na mo kuan isa din ni. nanimaho gani ho Sorry mo sa kawit lang. Karon ba? nanimaho bitaw mo na imong una-unaon Ito ko ba man ako ito kay kuan na ba ni. Kanang wala pa ako suga ako man ikuan kuan ko suga ako plus. uy nanimaho lagi Nanimaho lagi lang, kuan lagi lang. Ingon sa dala por gid baho lagi kay kuan. nanimaho lagi Wala lang. Didoy Pagkalito sila ni Kwan. at kana diha mi tangtanga Dili ba na po. Kasi sa dala kasi sa dala pasasakan diha. kani okay pasaksa kay ngit-ngit kay din no Pinabawal na kay nagkuan na sila ngalanay na gid na kumi na. na ay baho Ang nasa ila kim-kim. Pinakaubos sa saksak ba awes di ba Wala internet. laga ni ibang saksakan. Tanggalan na. kana bagi pang agud kamo dili pang Pain sa ning katay mo. Tanggali. oh, dili ayaw di ay kay kani mo inanimaho no Dali sa sabi ka sa ako Sino ni Mao? ang motor Sino ba? oh Wala diha spati sa dalan. wala man oh ilisik kada iyong kuan kanang extension wire nga taas ang iyang wire pod unsa man nga extension wire nga ang iyang wire pod kay kuan man di man na makadaog sa kinahanglan katong dako nga kuan daw ang saksakan pud sa dito gid sa main nga saksakan Ano tong kuan lang susulang sa atong Christmas item ano si Christmas item. Maman ni kapatyon sa mag
Liwat na sa inyong mga suga dinhi nga pulos mga kuragi. Karon ako nang i-apply ang kang Brian guys for monetization. Yung advertise, wala advertise mo sa mga upload. Andi yung cellphone di ngano wala man ni. Tuluin na kung natin natin eh. Unsa man ni password ani, madam? Dali ana. Upload na po, may advertise na po. Ay gikulirog kamo. Andi na cellphone ninyo di. Di na. Ganun na akong gipak nag anak namo. Yawa lang sa ka di ka kuan. Pagdali dili kay unahan na ati kay upload sa ni Brian. O pabi ako ka-edit ako video. Pagdali ka mo diha. Tanaw sa dini lang para makita ka. Ganina na kasi kauna na ng mais. Dili lalo mo. Uti tanawat eh. Dili sibog para makita ang naong. O dana. Hi. Na. Curot sa bulaos tanigi kay ba nga nangala na. Sus ka manghala sa 7 years old na. 7 years. Si pangala. Che. Ikuan sana di. Kuya pa. Sabi si ate nga. Password aning gi. Ana ba ana ang. Lab, wifi lab, lab. Kani sad ang inyong kuan i-brightness kana ag siga ka nagmaayo pa ditag ka nga buta da nagtan-aw sa kuan. Gusto ikong nadakot ay kuno dahil lang nang tala Pagsali sa bahay diha nga nay kuan mo. sa balingasan dahil lang kita pasa do ka buok malasaplan sa checkpoint. Bagay ko hilaka ko. Saniban ni ani. Saniban ni. Talong dia ng gabi ina. Kabalo naman Ay, ano ba saniban ni Anmal? Tanaw sa nito kamera kay saniban oh. Tinawag ito yung lagi-post nga na kay Japper, di ba grabe? Balingasan ka nila nagkala sa 50. Tanaw sa pinakaulay. Sumaga na yung mga Ano ba pa rin? Yung sa pulina. Namutala mi diri. Tanong kong gabi nang ba? Ang bato na kuno nadakpan sa checkpoint. Sabi nga sa naghilaka bata nadakpan checkpoint. Pagkatapos sa ubos ko na pampisa ka naman. Grabe ako wala kitila. Ko sa din. Ay sa position kaya naghilaka sabi nga sa sentro nadakpan sino. Alin niya masakan niya. Nadakpan checkpoint. Ano kung masabasa lang. Ang bata sa balingasan nadakpan. Dua ka bata naghilaka tungod kay nadakpan sa tungod nga Kidnap. nagkikidnap na ko naghilaka nahadungga sa mga checkpoint. Dalawa kabus sus ko tumal pampers na katulad ng ayaw bilangkad ba. Ang picture man di ay kay kato man ding kwan inano. Namo ni ya chika. Inano nga. Mo di ay. Unsa ko sa Na to sa ka kuan ba to ah. Nasa sayo Ako lalaki ba to ano to sa lab no? Sa Mao balingasan gani na ko na to. gibasa ni gipost nila. Sinuso ko basa na mataas kinang. Asal kapsul kulbaan ko ba ko nga nagabi si Libya og si kuan bana bana. Abaso ko nga dili na nga makubensa karon kay taga Balingasag. Ay dalagak pa ang duha ka bata kaya tungod nadakpan ang duha ka bata naghilaka ang bata sa sulod sa sakaran. Naputanan na mo sa ubos. Sa ubos. Napagibangas. Bistis ka. Kaya mga inanong ito nga gibambas ito nga kanang kuan. Gibambas ito nga inanong ito nga akala. Kulilas gagataga. Wala ang basa unahan nila bakit ano na may na. Ay sa pa kay kanina unsa man yaho? Aman imong number dani lang di. Pampers ako ro. Wala din mo gi-share post ma? Wala. Share post na tani mo para mapalaw mo si. Para makabawas pud mo. Nagatawa na lang. Sino kay lalaki to doon sa mula siya. Mao magini karon ada diri dakop kay katong mga tagam sa. Eleksyon ba maguna ah? Doon lalaki to sa mga gay. Ug sa dihang nagka-problema na pud silang lang sa iyahang vlog nga giwala ang password. Ganina ra unta ko nakauli o ganina ra pud sa unta ko naka-upload. Nya kay giwala man nilang lang. Abot og nya gibutang. Nya nagka-problema sa tadanig dukdok sa cellphone. Nya karon may gani kay di man lagi tay nga expert ta ani no pero agka kuan agka anam-anam tag kahasa tungod aning mga account namo nga agka troubleshooting agka unsa diha karon nahimuan na sa nako
So na-okay na siya. Na-recover na siya. Unya ako nang gi-apply ang ilahang vlog. Ali diri Brian. Si Brian. Ay nag-atak-atak. Nag-atak-atak ang kulirog ningi. Diri. Uy, pitaka unya. Gihatagan ko sa password nilang lang kay mao kuno tong password. Di ra bagid mao. Nya agkon ho na computer. Nga computer pa imo. Oh. Di mao to imong password nga gihatag. Karon pero okay na guys. Muna inyong bantayan kaning papila, di gini walaon, di ninyo walaon. Kay kung mawala na sad niya, na daning recovery email, unsaon na to ang password. Unsaon na po nato ang password sa inyong account, mawala na sad. Magsige todo tuktok na sa tadani sa atong kuan niya, ang atong mata dani na ingon na tadani sa sulirap ang mata, mura na tag mata sa kuan ani. Gitiman ani mo iba? Ang kuan sa mo, mo to imong papel. Kinahanglan jud nga dili ginanyo walaon. Sila tanan akong giingnan ginaanga di gid pwede mawala ang password. Mao lagi to nga nagpasound so. Hoy, utpag. Mao lagi to nga Nakapasound ba? giignan ay gihatagan ko nilang lang sa Nag-video dire. password nya kay di man mao. Nya agkunho na to ang computer. Nya di man mao. Agbuot-buot na sa siya og hatag. Yung siya, kita ko niya. Na mata. Dato ka sa iyang ka maldita. Pag minaldita para imong anak magliwat gina nako. Tanaw ta lang. Number ay ang password ko. Daghan nami gwapa. Kani dili ni walaon kay basig mawala na sana ang notebook na. Asa na sana iyang angan. Ay password lugar ti wala dito. Ay na pahilati sa ate nakabalo ana itago ana. Kani ho mauna ni siya ho, mauna ni. Password tanawan na. Ayan na ni pagkuan na. Ay pagtuplok. Mag-ingon gani, naa gani mag-notify sa inyo nga yes I'm in. No it's not me. Ayaw gina niyo tuplok ka. Kay gihack na inyong account, mao nang giun ako dan na ang step to verification. Pag inila lang. Ay iba. Gmail man. Kaya bisa kita kubong ta. Asa na mugawa sa Gmail? Naay monetize na siya sa cellphone. Mugawas na sa pinakalit? Mugawas na siya pinakalit. Katong number nimo ayaw ginagwala kay diha na mag-notify. Lahi na ba ka kay masikisa ra gawi lang sa cellphone. Ayaw ginapagtuplo ka kay kung matuplo ka ng yes I'm in wa na. Impas tanan. Kada mo sa dito ako sa daan lugar. Ha? Sa na ako dili na ko open. Ano sa dili open ang Number mo sa tanim number, ang text rin number. naay mo notify. Maila na siya kay naay green, naay pula. Green daw pula. Ang nakabutang na tong green, yes I'm in. Ang nakabutang sa pula, no it's not me. Dili na matuplokon. Ayaw ka nagtuplok ka, i-cancel ka na. Kay kana gi-open ang imong account dana. Ha? Gi-open ang imong account, nag-uwan na guys, uwan na sa tadani. Impas. Munang ayaw pagpatakag tuplok. Kabalo na mo. Kana taguin na. Karon guys, ang step 1 na okay na. So ang step 2 nasad. Abangan ugma. Pag ato ni Brian dito ugma, akong i-check ugma kung unsa nasad resulta ugma. Kay ang yahan ni iba pag apply nako sa gabi ito agi apply o hapon. Pagkabuntag nagkuan naman na okay naman na ang in progress na done naman dayon, so na okay na siya. Mao to nga na dayon hulat na lang sa dayon ta sa step 3. Pero ang kuan, ang pinaka-lisod kana yung step 2. Ang step 2. Ug once ma-check na ng step 2, dili na nakabalakan. So ilahan ni iba na monetize na jud sila o nanay ads ang ilahang video. Ugma mahibaw-an namo ugma puhon kung pasar ba ang step 2. Wara ba nako na check ng inyuhag na abay copyright di ay naa? Daw ikaw Brian. Ha? Asa na butang copyright? Na magkuan na siya, magpula. Asa ang buhatan na I-mute, pwede na to na i-mute pero kung naay kuan, naay sounds nga
kuan kana pag video nimo na sounds dili na ma-mute, delete na lang jud na ang video. Dali kayo naman ko Ano ana. ano choose na gali yate. Kay Nag-correct anong siguro. naa? Andi na di, upin na tong kuan di kay tan-aw ta na nalimot sad ko kay ang yan iba wala may Duma dali ang sulod ako babak pa lang kasi wa. Probasi din ko na yawa na sa dinggo. Guwapa jud ka lang? Guwapa ka? Malita makika. Okay ga. Buong tarong. Pagsali minalita para imong anak liwat na sa kuha. Daghan nami guwapa. Ano sa pasod mo, di na ito mga pasod ay. Ang sabi pag ginigyaw-yaw nga imbes nga na okay na. Kana mo ibantay. Kaya ikaw akong pakitaan dana. Timan ina. Buti sa Sani, dili na walang pasod na. Kamo wala sa pasod, surat-surat siya pasod niya na. Ugo to niya ato. Ano yan? Ate, isa ta. Timan ikaw lagi na. Kuha ni na ah. Dili ka magtanaw sa video nimo. Pero ayaw tanawan na imong video sa kaugalingon imong account ha. Yun, ito sa kontaan. Mas mayo. Wala man. Wala. Natulo! Naati isa! Drama sa ni si Iba. Ano yung sa ni Sagi? Pustahan ta! Ay, pabig ka karoon nakakita ko! Oh! Isa na, pike! Sa pa di? Pila ka minutes niya? 4 minutes parang sa niya. Ito man ang disco nyo te. So, disco. Kani ba katong ay sa mga kondisyon naman. Kausap ng mila disco. Ay di ba katong kuan parte-parte. Naraho! Ana! Makakapiray ko itong Gulo ko man di ay na. Sige lang, kay 4 minutes lang Dati sa kasi ko niya. bitaw kay mura ba kang kuan ikaw ba kay ako mag-away ni ako kuno na ba ni ate na yun. Wala, nag-away na kasi yaw-yawa na sa sus, gino ko. At kibot-kibot, tapos rin babali lang, murag basa, tipot manok. Isa na raw oh, kakabalo man sa wala gidilit. Ayaw na ay, kung ano, maobserbahan na to ni Ugma. Dili, magod kay kung i-delete na to niya, basig magbawas na po ang watch hour dani, na di na ni ma... Antay sa pa di. Basig mga kuragi na hinong tada ni hinoon. Istoryahan nag ano ba dayon? Nag-live o gahapon da. Ikaw. Saan mo away niya? Ang iyahang video nga 4 minutes naman sa noon to. Gawa siguro kung 20 to 30 minutes kay dako ang hours dana. Ha? Naagi din makabutang copyright din, no? Naade sa imo? Dili ba katudi ano? Magbutang din. Gawa siguro og 20 to 30 minutes to siya kay ngano dako ang watch hour dato niya kay 4 minutes raman. So gamay ra ang watch hour dato. Ruman niya ako. Nya kay nag-live man pud sad sila. Nag-live mo kaganina buntag da. Kagabi nag-live man pud sad sila kagabi. So counted na ang hours datong ilang live. So dili to makaapekto sa iyahang watch hour. So pasar naman abangan na to ang step 2 kung unsa ni puhon. So kinahanglan pa siya before na to i-apply now to siya, before to siya mag-blow atong gion ang step 2 verification. Kinahanglan pag step 2 verification natay gihimo pud sad nga recovery email daw katong number nga dito mag-notify kung kintahay og i-open ang account. Mo lagi na akong giingon sa ilaha kung kintahay og naay mag kuan kana ang naay mag-notify sa ilaha nga naay yes, I'm in. Tapos no, it's not me. Kung ila to ituplok ang kuan, yes, I'm in na mao na to'y tendency nga na-open ang ilang account. Mao na akong gipasidanan sila nga dili jud pwede daw. Dili sad pwede ninyo nga ihatag ninyo ang inyohang email. Ha? Mao na to so good luck. O away na mo. Sino baga mo? Ano ba ito? Ha? Pagay di man minaw lagi kita lang. Di ba? Kung ano ba din siya kanang Ano man? hindi na yung matanaw? Dalar na. Kwarta na. Wa pa kwarta lang. Kinahanglan pa taman igabot na lang. Ha? Hours. Buwan man sa hours. Ayaw na problema ang hours. Diya ako na bahala na. Sige na. Kay nag-uwan na. Ayaw pasalamat lagi. Kung pasalamat ka na. Na. Di na ka na ko tabangan.
Ikaw di bahala na sa mong channel. Ay, wala lang. Bitaw guys, thank you so much sa inyong tanan o katugon ako. Sila, kaano mo kayo ito? Kadlawon pa biya ako nagmataha kay nag-edit po ko na tong video nga kuan. Natulog ka rin, Iki. Natulog ito gabi, Iki. Anak ako. So dagan kay salamat sa inyong tanan o diri na siguro ko taman muuli na ko karon taod-taod. Kay naapod sad ko i-upload para sa Maya Mia Lifestyle. Imbis nga ang akong premiere alas 8:15 wa na, impas na, alas 10 na po di kapin maunang ang atong viewers ag anam agkawala alas 9 na. Alas 9 na. Alas 9 na, nawa na. So uli na ko guys og salamat sa inyong tanan. Bye. Oh, bye-bye. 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 Bye-bye, salamat sa iyong tanan. Bye-bye. Salamat. Bye.